Hahay. Kapay ba na kinabuhi ay? May bugas, uy kahoy. Kapay batang nagtutoy. Pero ang ako, wag gid ka tare. Saon sa niyang asawa nga di man sad ta padulgon. Saon nga habal-habal driver ang buta. Pero dili ko ni angay kauwaw eh. Disinti ko ni nga trabaho. Ganihaw na kaniya, pre. Taod-taod na jud ko dire pre. Nya, nagahato na kag pasahero. Na, wa panoon pre. Mingaw pa man eh. Kapag namiaging pasahero. Usam na kang orasan na abot dire, pre. Na, sayo pa ko dire pre ay. Alas 5 jud ko dire. Pagikan ako sa balay, mo pagiti pagpanungpas mga baboy. Yawa gid na ninyong baboy. Pakan di ay. Dili oy. Biste manok day pre. Sayop lang ko. Aw lagi, hibong malanta. Mga ayot mong takuan na imong baboy pakan. Wala pre ay. Sayop lang ko. Aita sa gibuan ning natay daghang problema hunahon ay. Ngano naman sad, pre? Unsay problema, pre? Tungod gamay ra kang nahatag nga kwarta, pre. Away na pala may sa kong asawa pre. Gisod kay pre ay. Gamay ang problema, masuko dayon. Nagtukod ako ni sayo ni atong trabaho. Uwan og init atong gisagubang. Para lang ipakaon nila. Okay ra na, pre. Sagdi ra na. Ana ra man ang asawa. Gisod kay pre. Pila na ko kagabi wa padulgas ang asawa. Sa ako naman lang kuning ako ah. Papiit na ko ni sa sira. Mao ba, pre? Wala na ka change oil. Awa. Ingon bitaw ko nimo nga ay pagminyog sayo. Awa karon. Nadalam wag ko siyang kidat-kidhat pre. Awa, wa mo kay salig sa imong kagwapo. Awa ko, salig sa akong kagwapo. Awa, pre. Wala pag ikaw nagminyo. Abi nimo, pre. Daghan nagapas aning naw nga, pre. Pero mamatay na lang na sila, pre. Di na sila katilaw nako. Shit na lang na sila. Sa pagtuon lang nako, isiboy. Never. May paka pre. Wa jud kay problema. Alangan, pre. Ang problema, may problema nako. Pait pas pali akong kinabuhi lang pre. O kamay, pre. Sige, pre. Mangita sa tagpasahero. Makahilak mo sa tanimog miswa. Sige, pre, oy. Aris ako. Sige pre. Pra. Sakay ka, bay? Oo, lang nga, masag maglupad ko. Iparam, gani ko ni mo kay musakay ko. Ali, Nya, pila may plate mo, bay? asa di ka, bay? Nabueng. Sige lang tagpangutan anay. Asa gali ka? Pila galay plate. Asa gali ka para ma-estimate atong plate. Pila gali minimum sa imong plate. Ah, kakapoy ni mo, eh. Pangitan itong habal-habal nga mutubay ni mo. Buang man ka. Musakay ka, noy? Unsa dong? Dili man ko si Moymoy. Usa pa, wala man ko mulikay. Kabaro gali ko diriyo. Hala, bungol man pudi ay ning tiguanga. Bitaw dong ay. Ting-uwan na gidrong panahon na. Dahil pa na ato dong. Anong kalayo naman ang istoryahan nga. Naabot naman ka sa ting-uwan. Nyatudo sa ako kadali, be. Asa man ka, noy? Ha? Unsay paasa man di ay kamoy. Kapila naman tikaing ni Dunga. Di lagi ko si Moymoy. Usap-asad. Dili man ko paasa. Na, piste man po ning tiguanga, oy. Bungol man po din, eh. Bahala ka diha, oy. Dong! Asa man ka? Pasakya ko, oy. Kay tinguan na.
Sir, musakay ka, sir. Udong. Ato ko sa longso dong. Pilay plate dong. 150 lang, sir. Sige dong ha. Magkuha sa kong kwarta. Oh. Dara dong oh. 200 na. Uy, 100 naman ni sir. Unsay 100 ba oy? 200 ba na akong gikuha sa pitaka dong. Ayaw jud ba paglimbong dong ha. Na, mauna ni ron. 150 ang pliti. 100 ron ni gihatag. Upay wapatay agi ani. Alakansi na ta ani. Na. Basta dong. 200 na akong gihatag. 100 lagi, sir. Oh, 100, sir. Sige. Masakyan ako. Kaya bisag malit niya ako. Hala, sige, sir, oy. Pahangyon lang tika. Unya ra gudong. Gibinuangan medyo ko nimo. Asa man ko mosakay nga. Duha man mo kabuok. Unsa bay duha ka buok, sir, oy? Nga usara man ko. Kinsa man din na si mong loyo dong. Na, kapisti man yung libata. Diha na ka, oy. Pangita imuhang motor. Di malas mo na ako ron. Lawak. Watcha ko. 3, 2, 1, go! Na nabueng. Sige lang tagpangutanay ane. Pangutanay. Kirin siya. Suko dayon. Nagpuwod ako na sa yonder niya itong trabaho. Huwag mag-init at itong isagubang. Mabalik ka rin. Okay. 3, 2, 1, go! Oo, wala nga masaglulupad ko. Para mo gani ko nimo kay musakay. 3, 2, 1, go! Na nabueng. Sige lang tagpangutanay ane. Yo! What's up mga skaluwag? Thank you kano kaguman yung katong video. So, karon mga skaluwag, pasalamat kami na sa nag-sponsor ng mga Bluetooth speaker. So, salamat kayo ante sa inyong pag-sponsor sa mga Bluetooth. So, nanagimi Bluetooth speaker guys, kano mag-challenge mo. So, abang-abang na mo sa mga dance challenge mo guys, public guys. So, shout out. Shoutout dahil ko ni Ate Basno o sa akong best friend niya si Jane de la Piña Montijo. Sana all. Huwag kang alay sa abanid. Salamat kasi mong pag-support ate. So, salamat kayo mga skaluwag. So, sa katong mga gusto magpa-shoutout, so, comment lang mo sa mong YouTube channel para ma-shoutout mo na mo sa sunod video. Sa katong wala pa rin ka-subscribe no, so please me subscribe and hit the kapana bell para ma-update mo sa mga kabuang! Kabuang ng kabans! It's Nation!